Matan-an na ako si Yaya. Pasig na si Madam. Yaya, na si Madam? Bakasyon naman po to si De. Ay, salamat sa si Madam. Asa din si Madam nagadto Yaya? Agtig Cebu, naguban siya ang mami. Ayaw pa man lagi si De, nanakadiri ah. Sorry na ko Yaya oy. Namay kape dira Yaya. Naman si De. Ngayo ka? Kung katagan ko ni mo Yaya. Ano sa si De ha? Mato sa kusina. Sige Yaya ha. Buhalat ko diri Yaya. Huwag lang diri ah. Salamat po si Madam. Kakape na ko ba? Para si De oh. Butang lang na ako dito ah. Kainit kaayo. Salamat kayo Yaya ha. Wala problema si De. Basta gani wala diri si Madam Sedi. Ato dayon diri ah. Para makabanat kag kaon ba. Sige Yaya. Perminti ko mag-agi-agi diri ah. Awan sa nako kung giluto Sedi ha. Pare, ganila lang ko nang ita sa imo pare ba? Nga malaman di ka diri pare. Sorry ko pre. Nya nakitaan man ko ni Yaya. Painom ko ni Yaya og kape. Dapat ka diri kape pre. Timingan na pre. Wala dahil si Wala pre. Wala daw pre. Nagantog Cebu. So nice. Ito dahil pre. Ikaata dira pre. Ikaw lang man. Ikaon pre. Meron kayo. Pang isa. Baby. Ako sa imong kape pre. Ikaw na pre. Salamat pre. Wa si Madam wala mga sabas sa tuwa. Timingan jud na to. Pag diri kay wala si Madam. Ayo kag karto pre ba? Pre, di sa tamo uli pre. Yung agpasiyaya pre. Kasi pakaulan ta pa. Sabot siya pre. Yaya, unsa na giluto nimo Yaya? Kanon raman yung giluto na ako si De. Kato lang man pre. Wa isudan. Bukan na pre. Basig na isudan. Yaya, nagluto ka og sudan niya? Ah, kanon sudanan? Kape pre. Isudan sila pre. Wala din sudan sila pre. Wala lang pre. Wala man sila sudan pre. Yaya, salamat kayo sa kape ah. Ulit na me. Salamat kayo sa kape Yaya. Ulit na me. May sudan. Ulat ako pre. Ah, nakadungog ra gani gwa sudan. Manibat man dayon.